circular man gyapon ni. Pwede mo tuyo ka gikan dito sa entrance tapos exit entrance mo ra ni. Kay kani nga lugar dire, kani nga daanan dire. Mao ni agyanan sa mga truck bitaw katong maintenance sa MCWD kay lagi ka nang mag-ayo-ayo sila og mga kuan mga piping, so mga structural na diri kay di naman makaagi didto, so diri kaagihanan nila. So katong entrance o padabot ka ng tunga-tunga mao na ang concreting ra na, concrete na kapag abot na diri almost siguro 100 meters, so mao na pod ni ang kuan kanang wa jud konkreto ikan diri mga kado mga 10 meters siguro na ang entrance din ta magbayad og entrance fee, pila entrance fee diri. Kapoya. So ari ta diri magbayad og entrance fee. Naay kasagaran diri mga estudyante diri magkuha no, mag camping. Okay, basta ta bike. Ha? 2.5. 2.5? Okay. Bayad na diri. Entrance. May 5 ang entrance diri. 25. Apa? Thank you. Ay, sorry. Wala. Mura mo ko nakatawag sir. Kapoy. Ay. Sige 25 mga kado ang entrance diri. Tapos ulit na lang nato karon ang buntag no. Ay bawo naman kamo may ato pasyon no kada Domingo. Nata diri. Okay, let's go. Mga almost mga 100 meters no gikan diri. So naa ta sa play park ground no. Kaya pero nakaari na ko diri mga kado. Katong last nga pila ng kabuan no labay. So nag-video pod ko diri pero mao lagi murag dili pabati pa kay itong ato ang gadget adto nga time no. Para murag sige lang ato i-try lang no kung unsay view, unsay nindot bitaw diri nga attraction para makakita sad mo ba kung unsa na kanindot kaning play park. Tegsaon na jud ko makaari diri kay makita nato ni sa kuan raman kanang sa mga Facebook, mga YouTube kaning play park. So karon try nato no. Okay, let's go. So gikan diri siguro almost kaingon ko pa mga 100 meters siguro na ang ground diha. Tapos kung makita ninyo mga kado ang ground diri kana. So mauna ang mga Jimilina kahuyan diri para at least shaded ba kanang murag bukno jud nga area diri. Ay, napay po na mag-jogging diri o mag-bike diri. So ang entrance fee to diri mga kuan na 25 pesos ra. Tapos kung makita na ninyo mga kado mao ni. So government own gyapon ni siya no. So gipanag-iya sa government ni nga lugar. Ato dito. Subog na kay lugar di. Kasagaran diri mga kado mag-camping kaning mga estudyante. Kay dool labi ng mga taga-Talamban. So anaa pod jud diri mag-camping sila. Kay nindot diri kay bugnaw murag kanang mga recollection bitaw na mga kuan diha mga kwarto-kwarto siguro o kanang mga cottages nga pwede nila abangan ba karon. So naa nata diri sa dool ta mo na mga kado estudyante diha mga nagki-camping og naay mga project bitaw diri ali diri. Ay, so mo ni so nindot jud kay mga kado ang kuan diri pastada. Tapos usa pa sad dool ni diri sa kuan dool ni diri sa kaning Talamban ra. Okay. So ato ta sa mutuyok sa ta dito no. Ato isulot sa nato ning atong kuan. Para nindot ba. I-full video na lang nato mga kado karon. Okay, tata. Ada ta sa guard siguro no. Ato kuaning ato ang kuan. Okay, let's go. Kasagaran mga estudyante diri mga kado no ang mga mag-rent. Wapo kung mga yan na banda bas. Gano'n lang ticket sir? Ay, Alit sara. Sige, salamat. Pwede ra. Sa dito ta. So siguro tuyo ko nato ni mga kado. Then ari ta mo lapos diri sa kaning ilahang kuan bitaw, kaning ilahang ay ano tawag ni. Tuyo ko ta nito sa ari ta mo lapos anang kanang waiting shed din na mga kado. Mga tana to diri.
Ma'am, pwede ra makatuyok dito, ma'am. Tuyok tapos mula house dira sa may kaning hole bitaw din, no? Pwede ra man to, tuyok na dito to. Magkabay, no? Salamat kayo, ma'am. Okay, salamat. Sige ra, okay ra. Okay, thank you. So, pwede ra makatuyok mga kado. Tapos anak ta dayon diri sa ground mo anak ta din na. So, pwede ra man nato mga bike din na mabili naman. Alita. Kasagaran jud mga batan on diri mga kado ang magi camping ra magud kay dool ra man jud kaayo din diri sa Talamban proper. Naay mga karinderya diri og nakahatag pud attraction diri kaning ilang swimming pool. Gamay ra ni nga swimming pool pero kuan so nindot gyapon nga swimming pool. So mo na swimming pool. Ay tadi. So ini lang sa diri mga kadana kay. Kamu tadi. Okay. So simple ra kay ni ari on diri mga kadro kay lagi kaning mga sanutan kaning taga Talamban no. Ari jud diri pero maminti sila mag-ari-ari kay kuan man po ni murag park family park diri sa Talamban except sa katong mga uban nga park. So kaning family park stay direct jud siya kana araminti na jud gi preserba murag kakurog ba ani gi-preserba ni siya mga kado para sa mga constituent diri sa Cebu City no. Labi na diri sa Talamban proper. Kay dool ra man jud sa Talamban taga Cebu. Murag naay gyapon taga Cebu diri pero mga taga Cebu daghan ang mga attraction ko diri sa Cebu nga kadtuan nila. So murag ang taga Cebu City murag yagsa na lang siguro makaari diri. Grabe sila. So motuyok ta ni diri. Kani makakahuyan na magyapon ni diri. Bugno ra gyapon diri ang area. Ato pwede day magiinom day diha no. Okay. So pwede na magtagay-tagay diha. Magtutugay ingon ni ate no nga kuan jud diri kanang grabe ka unsa ni grabe ka kuan jud day kanang lapok jud day kay ari mga kan mga maintenance nilang mga truck ari jud diri mag-agi. So expected jud diri nga area mga karo lapok. Okay. Gi mutanguton ta lang ni lapok jud day pero no problems man ang atawang sakyanan no kani atong bike kay agi man mga kalapukan. Sige lapok jud. Okay. Ay untog-untog mo sa mga kado ning ato ang kuan bisikleta mga kado. Ay no. Okay. So paway sa takadali Nahinayan taning ato ang camera taon kay tag sarap taon ta makakuan ning camera. Pwede mo tuyo ka gikan dito sa entrance tapos exit entrance mo ra ni kay kani nga lugar diri kani nga daana diri mao ni agyanan sa mga truck bitaw katong maintenance sa MCWD kay lagi ka nang mag-ayo-ayo sila og mga kuan mga piping so mga structural na diri kay di naman makaagi didto so diri kaagihanan nila. So katong entrance og padawot ka ng tunga-tunga mao na ang concrete na kapag abot na diri almost siguro 100 meters so mao na pod ni ang kuan kanang wa jud konkreto. So although okay ra man gyapon kay mao gani no ari ko diri kay murag mas nindot diri agya kay murag naay extreme mga lubak-lubak ba na ato kaagi ano. So okay ato to sa unahan. Di na lang nato pat yung mga kaduso tan-awan na lang jud ninyo ang view ni ang view or ang ambience diri ato ta.
So far nindot goods kayo ang lugar. Tapos presko. So mao na yung mga hidden spots diri sa Cebu mga kado. Nga murag tegsaong pabud nato maaari diri no. Kaya maulagi ka ng kanang ato algi focus mas trabaho, wa man ta focus sa vlogging. Pero although murag nindot yapon kay ngano kanang di man sa pwede na ta permanente ta mag vlog no. So kay naami ato trabaho lagi kay ingon ko pa. Tapos usahay gud murag busy jud taon. So ato lang kibali murag abrupt or bigla ra kay ang atong pagkakuang ato gali gani murag wala editay bitaning ato ang mga video diri mga kado tungod kay lagi murag sa kabisi lagi. Post ng post ra lamang walay kuan bitaw walay kanang way transition although wala jud tanan ato alang kun unsay makita lang ninyo presko jud ni walay editing walay moingon nga scripted wala ni. So again makita ninyo mga kado na sunaan nata diri sa ground kani nga ground ulo mao ni pinakasikat nga ground diri mga kado sa kaning kuan family park dinhi sa Talamban MCWD kani nga ground diri kay kani kung nakita pa lamang ninyo or na-absan pa din ato ang katungunan ng mga tuig no kaning diri nailipis pan diri nindot ni siya tan-awon diri nga lugar diri kani dako kay nga pispan diri pwede siguro ka mamingbit ni diri kani nga area ha. So kani po diri nga area ground pwede ka nang mag-abang bitaw diri mga cottages pwede ari diri mag-camping or kanang magkuan bitaw kanang mga recollection or mga team building. So pwede jud diri mga kadono so kan mag team building diri lindot kay presko murag gitabunan jud diri og sa kakahuyan kaning init bitaw. So ulo pagkaudto na dito so pwede jud siguro mo bantang ng init pero dili jud nga nakakusog murag 1 hour siguro ang kainiton diri. So muko ana kanang muhunong na ang kainiton kay murag masalipda naman pod og kahoy ba. So mao ni mga kado so ang murag ang design or ang ilahang landscape diri sa Q Park no. Then usa pasad na kani diri nga area wa pa jud sa nato sa maari diri kani nga area diri kay murag na separate na sad pud ni di na man ta sa ganihan nag-agi sa luyo ana dia sa luyo pero dito po sa unahan. So ari na lang ta diri suliton lang jud nato mga kado para atis makita sad mo. Then pag like ug comment sa pud taon so pag subscribe sa ato YouTube channel mga kado para atis mapanindot pa ning ato ang or pwede ka mo magkuan suggest kung asa tadapit nga mga area na nga makaabot para atis maadtuan na nato. So kana so na exit diha so maglapos-lapos din pagka landscape ko ni why lang kuwang sa promotion ni diri nga area diri mga kado kay kani nga area lagi diri murag sa gobyerno murag kung ang gobyerno mo ay mag kuan kanang mag invest murag gamay ra jud kaayo ang ilahang murag ma-develop. So unlike sa mga private murag kusog-kusog jud ang ilang pag-develop no pag-promote di pares gobyerno maguni. So mao na gratis maka ginhawa ta diri kay grabe jud ka bugnaw diri nga lugar sama na makita na ninyo kana ay bugnaw. Okay sundan ni adto ta dito sa may ground jud katong football sakiran dito adto ta. So balik ron ta siguro. Sir, good morning. Way lingaw sir. Video. Oh, video ta. Okay, ato ta. Ato bilin na nato ang bike nato din ano. Tapos ato ko tapos dito lang ta siguro guyuron ta lang. Kay hinoon diri mga kaduwa may jud kuan murag apay uwan ron di pa kay tanto hitak ang daan. Kaya makita gani ninyo murag dito ra ato ang lakaw no. Wala ta maingon nga mag kuan kanang kanang murag nagkalapok ba ning ato ang kuan ba nagkalapok ning ato ang sapatos wa jud. So super okay ra jud kayo. So dina sure jud ko ay dina no sila nag-abag jud na sila tent diha kaning cottage ba. So mahal pila sa kaabang ning cottage nila diri no. So kay kani kay dako man so mahal jud siguro pag-abang rig cottage or sila ra jud namuyo sa diri ni adili siguro diri mga kado paabangan siguro mga kuan po ni diri kanang mga taga kaya durabod sa MCWD.
So way karon nagkuan diri no, walay murag nag-rent kaning area there. Almost 100 persons diri. Ma-accommodate nila diri. So kaning nga building nga kay kasaunahan na diha sa ubos na mao na ang football ground na siya diha. Pero naa gyapon ang tanan. Kay usay mga kadto na diri mag-concert diri mga kadto no. Ang kaning nang mga kuan diri mga banda. Okay, so ari ta diri. So na mga tindahan po ni adto tara dito sa ubos mag-snack ta dito. Okay. So na diri kasagaran yung mga batan-on mga bata diri amoy magkuan diri mga kadto magrenta mauwa mo putad diha no. So ada. Okay. So diri ta. Ta siguro diri. Ada try nato diri pa. So kan. Okay, so mo na siya mga kadto ang ground nila. So nindot jud kayo. So pag diri na makita nimo na. Makita ninyo. So dako-dako nga ground po ni diri. Kanang kuan ba kanang full ground ni siya area hill diri ang mga kuan mga kadto kaning unsa tawag ani kanang mga like mga concert. So diri hill diri. So mao ang stage ari diri mag-perform diri ako perting dako ang diri area ha diri no. Okay, so mao na kaya mga kadto ang exit o entrance ra po ni diri. So ground ni diri kasi karam estudyante ni diri. So mo nila siya diri. So siya diri so murag functional gyapon ni siya diri. So adto lang ta. Tawas lang ta siguro no. Patuyok ra ta dito sa unahan. So balik sa tabi. Uli na sir. So last siguro puro makauli na ta siguro na kaya nga dili Albindo tam apil nagkaon no. Aray. Okay, so inga nakalapad inga nakahawan ang family park diri mismo sa Talamban. Na diri kuan na yung say tawag ani murag nag-camping diri ug naila banda-banda mo pwede diri banda-banda diri. Dito ta mga kadunong makasuod ta dito tapos kuan ba kanang mga pita dito pero so pa di na ta siguro kay murag sakto na sa siguro no. Picture ba pero sina inap na sa siguro so okay. So ari po ta sa unang nahinay sa ta diri. Alright. So bugnaw jud kay nga mga oras mga alas 8 naman karon no alas 9. So bugnaw kayo ang lugar diri then makita nimo no nga murag peaceful pud kayo.